DILG, unsa na? Ang DILG stands for Department of the Interior and Local Government. Pero, unsa gyud ang ilang trabaho? Ang DILG ang nagtutok sa tanang LGU gikan sa barangay, probinsya ug syudad. Sila ang gitagaan og tahas sa pag-supervise sa mga LGUs para mas epektibo ang serbisyo sa katawhan. Sila ang coach sa atong local leaders para mas tarong ang atong governance. Kung naay problema, plano, o project sa LGU, DILG is there to guide, support, and monitor. Good local governance? Check! Disaster preparedness? Check! Inclusivity? Check! Peace and order? Check na check! Ang DILG dili lang sa LGUs. They make sure nga ang serbisyo para sa katawhan. Klaro, responsive, ug makatawhanon. Klaro na? Follow for more.